Mga pangaliya, mga yam-yam, mga pulong-pulong, pahinungod kini sa atong mga kauban sa trabaho, mga kauban nga mga inchigeda, mga kauban nga mga sip-sip ug mga maepal, mga kauban nga feeling expert, mga kauban nga feeling honor, feeling tag-iya ang atong tubag. Mag-iyahay tag trabaho kay puro tagadawat og sweldo, atong sugdan ang pagtuki sa mga inchigeda. Kay lagi sila ang nauna feeling boss na sila ang atong tubag, mag-iyahay tag trabaho kay puro tagadawat og sweldo, mga tawong feeling expert kay kuno sila ang nadugay na sa pagpanerbisyo, daayto dili updated ang ilang nahibalan panahon pa sa ilang mga apuhan ang atong tubag, mag-iyahay tag trabaho kay puro tagadawat og sweldo, mga tawo mga sipsip, mga epal, mga sumbongero o mga sumbongera nga gamay lang gani kaayo ang imong sipyat, ang imong pangalan ipadala na sa tag-iya ang atong tubag, mag-iyahay tag trabaho kay puro tagadawat og sweldo. Mga tawong duphan ang trabaho, mga tawong duphan ang tanan kay feeling Wonder Woman, unyag magkaingon-ingon. Hasta ka basulon ang atong tubag, mag-iyahay tag trabaho kay puro tagadawat og sweldo. Naapoy mga tawo ang ilang mga trabaho ipasa nila nimo, pareho ra mog sweldo pero sila mo'y hayahay kaayo ang atong tubag, mag-iyahay tag trabaho kay puro tagadawat og sweldo. Atong yamyaman ang mga tawong walay hinungdan, puros palami pero sa trabaho dili kasaligan, pagmata na intawon gausik-usik ra ka sa sweldo ang atong tubag, mag-iyahay tag trabaho kay puro tagadawat og sweldo. Mga yam-yam kini alang sa mga marupok pag-abot sa gugma, ang atong tubag dawata na oy, wala pa kagikapoy, maluluyon nga kapalaran, kaluy ikining mga wala pa kadawat sa kamatuuran, aron ang ilang gibati nga kasakit maundang ang atong tubag. Dawata na oy, wala pa kagikapoy sa mga naghigugma, unya mo ingon nga dili nagko buwisit ng tawhana, igo na sobra na sakit na kaayo, dayong natigbalik ra gihapon ay punyeta pagmata ang atong tubag, dawata na oy, wala pa kagikapoy. Kung gipasakitan ka nga dili lang kausa, ayaw og agwanta ha, dili na nagugma, binuang na nang iya, may pagmagboxing mong duha ang atong tubag, dawata na oy, wala pa kagikapoy. Atong ipadayon ang pagyamyam sa atong mga marupok kaayo nga igsuon pag-abot sa gugma. Og ingnon ka nga bulag na ta, dawata, ayaw nagpag-apas niya, kay klaro kaayo na nga wala na nahigugma, ayaw pakamartir kay walay nadato ni ana ang atong tubag, dawata na oy, wala pa kagikapoy. Nganong dili man kakadawat nga dili na gud kamo ang para sa usag-usa, imo ba di ay nga maagwanta nga maglantaw kaniya nga nalipay niya sa uban samtang ikaw gaantos pa ang atong tubag, dawata na oy, wala pa kagikapoy. Kalimti na ang mga nangagi, kalimti na ang sauna, ilubong na sa limot ang inyong mga halok-halok, I love you, og kuot-kuot nga pirting lamia, o ang inyong layog-layog sa kama. Ayaw na pud sige hagbalik-balik og basa ang inyong mga konvo, kay kung imo nang balik-balikon masakitan lang ka sa gihapon ang atong tubag, dawata na oy, wala pa kagikapoy. Og nakabantay ka ang imong pares kaduha-duhaan na, obserbahe, ayaw diretso tiguma ang ebidensya, isaplag niya. Og sa walay pagduha-duha, biyain na ng tawhana. Ayaw na og pagmanimati sa iyang istorya, ayaw na pangayo sa iyang explanation. Kay ngano, magugmara gihapon ka, inatay na ang atong tubag, dawata na oy, wala pa kagikapoy.
kung kaya kaniyang pasakitan sa bisan unsang paagi, kaya pod nimo nga mo desisyon nga dili ka maapiki, ayaw og pauwat, kay kung humo ka og ilong, igo ra kaniyang gamiton, dulaan ra ka, pagkahuman masakitan lang gihapon ka, yablo na ning kinabuhia, unya palamian ra kag magulag siya. Timan walay gugma sa ulag ang atong tubag, dawata na oy, wala pa kagikapog, panapos nga yamyam, adunay mga tawo nga dili para sa ato miskag magunsa pa ka, dawata, bahalag sakit, dawata, move on, ayaw pag-antos, higugmaa ang imong kaugalingon, para malipay ka ug imong madawat ang kalipay nga dayon ang atong tubag at tanaoy wala pa kagikapon. Thank you so much for watching mga ka-friendship. Don't you forget to like and follow my page, Ma'am Ellie. And click subscribe to my YouTube channel, Ma'am Ellie. And don't forget to click notification para lagi po kayong updated sa aking mga latest upload na video. Maraming salamat po. Thank you so much at mabuhay po kayong lahat.